og nasab ni si Junior Nano Rituya. Og doon na siya gipangutana din ni Pastor, maying hapon, mangutana lang po sa Hebrew 4 New Year, Domingo na ba ang Sabat? Please paki-explain. Okay, dagan salamat niya na Ikson, ang imong pangutana ang Hebrehanon Kapitulo 4, Versikulo New Year. Atong testingan sa pagtanaw, ang itawag o 4 New Year nga imong gihatag din sa Facebook. Ang nakasulat din ni Busa, nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. So nagapabilin ang usa ka kapahulayan, no? Now, kining word nga kapahulayan igsoon, dili ni mao ang kapahulayan nga igisgutan sa Hebreo sa Mateo kapitulo 8:28-29 nga diin kung kamugi kapuyan, papahulayon ko kamo. Kana nga pahulay rest English, pero ang Greek word na is anapausin. Unya dinhi sa Hebrews kapitulo 4 bersikulo 9 is a katapausin, dinhi sa gitawag nato og bersikulo 8. Pero kaning bersikulo 9 sa Hebrehanon kapitulo 4 9, dili ni siya anapausin, dili sad katapausin, kundi sa batismos. Kausara ni siya gisgutan sa tibuok nga ka Biblia, dinhi sa Hebrehanon 4 9 ra ang word nga sabatismos. Pero kaning word nga sabatismos igsoon, dili ni siya maglagyo sa gitawag na tawag sabaton. Kay ang word nga sabatismos, kung imong tan-aon ang Vines Expository Dictionary, Sabbath keeping man, nagtudlo gyapon sa kapitong adlaw sa semana. Wala tay nabasa sa bisag asa nga Expository Dictionary nga ang word nga sabatismos nag-refer sa Domingo. Dili ka kabasa niya na. Pero imong mabasa dinhi nga ang word nga sabatismos nag-refer usab sa Sabbath keeping or sa ikapitong adlaw sa semana. Napangutana, ato bang maprubahan diha sa gitawag nato Greek lexicon? Yes, atong gisulti karon. Unya maprove ba usab nato dinhi sa context sa kapitulo 4? Yes, maprove gihapon nato. Atong testingan sa pagbasa. Hebrehanon 4 New Year man eh. Sibugan nga may sa bersikulo 4 nagingon. Kay sa usa ka dapit siya nagsulti mahitungod sa ikapito ka adlaw sa ingon ni ini nga paagi. Unsa gisgutan? Ikapito nga adlaw. Sumpayan tas magbasa. Og sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanan nga mga buhat. Kano sa ni mipahulay ang Dios sa tanan nga mga buhat? Kini nag-refer back paingon sa Genesis chapter 2 verse 1 to 3 na human ang mga langit ug yuta sulod sa unom ka adlaw og ang Dios mipahulay sa ikapito. Nagpanalangin og nagbalaan niini. So sa ato pa ang Hebrehanon kapitulo 4 nagtudlo balik didto sa creation week nga diin sa ikapito nga adlaw nagpahulay ang Dios. So imo makita nga nagprove kini sa Sabbath keeping, nagprove sa ikapitong adlaw sa semana, nagprove sa Saturday. Unya pagabot sa Niyebe nagingon siya busa nagapabilin pa ang di ay angkap usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Okay? Yes, nagingon. Kay ang naisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang pagpamuhat, maingon sa pagundang sa Dios sa iyang pagpamuhat. Kano sa man iundang ang Dios sa iyang pagpamuhat? Unang adlaw, wa tay mabasa. Ikaduhang adlaw, wa tay mabasa. Ngadto sa ikaunom nga adlaw, wala tay mabasa. Pero ang atong mabasa, ang Dios mipahulay sa ikapito nga adlaw gikan sa tanan niyang buhat. Mas maayo tingali basahon nato pagbalik ang Genesis 2 1 nga to sa 3 4 6 sa uban nga wala nagunit og Biblia karon. Nagingon. Og nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Tres, og ipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og pagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat og nga gibuhat og nahimo sa Dios. Kita nimo ang Genesis 2 1 ngadto sa 3 gikutlo sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 4 bersikulo 9 ngadto sa bersikulo 10. So imo makita no na wala magkita si Apostol Pablo. Kaya gituhuan mas dagang theologian igsoon nga ang author sa mong Hebrew, si Pablo. Si Pablo o si Moses, wala magkita. Pero usa ang ilang unahuna.